Deuteronomy chapter 32, verse 6 and 7. Kung nanas, amen? Tanang maningdog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Deuteronomy chapter number 32, verse number 6 and 7. English una, sa ikaduha. Do ye thus requite the Lord, O foolish people and unwise? Is not he thy father that hath bought thee? Hath he not made thee and established thee? Remember the days of old. Consider the years of many generations. Ask thy father, and he will show thee, thy elders, and they will tell thee. Bisaya, kamu ba sa ingon mobalos sa Ginoo o buangon nga katawhan o dili maalamon? Dili ba siya imong amahan nga mipalit kanimo? Wala ba siya mihimo kanimo og miligon kanimo? Hinumdumi ang mga adlaw sa kakaraan, I hate that word, kakaraanan, pamalandongi ang mga tuig sa daghan kaliwatan. Pangutan ang imong amahan ug siya mo pakita kanimo. Ang imong katigulangan ug sila mo sugilon kanimo. Kaya makita na to ang pulong requite sa Bisaya, balos ug sakto gayud. Sa atong paggamit sa pulong balos karon, halos tanan panahon naggamit ta sa pulong balos para sa negative. Ikaw nagsakit na ako mo sakit nimo, magbalos ko nimo, magmanimalos. Pero ang tinuod pasabot sa balos, pwede pod maayo. Ikaw naghatag ka nako o piniskuhan, ako magbalos kanimo sa piniskuhan. Pwede maayo, pwede maot. Pero dali ang Diyos nagistorya kabahin sa iyang siya naghatag og maayo ngadto sa iyang tao ug sila nagbalos kaniya og maot. Nagbiya sila niya, nagsalikway kaniya, nagbalos sila og maot, bugti sa maayo. Sakto ba kasi bugti? In exchange for. Bugti means magbaylo. Tell my message is that sentence from verse number 6. Do ye thus requite the Lord? Kamu ba sa ingon mobalos sa Ginoo? Or you could also say it this way. Sa ingon ba kamu mobalos sa Ginoo? You can move that sa ingon around to different places. Do ye thus requite the Lord? Magampo na ta dahil kung makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless this very simple and probably relatively short message. Lord, I pray, God, that you'd fill me with your Spirit as I preach. I pray, God, you'd empower me. I pray, Lord, you'd stir our hearts and help us to think about you tonight. Help us to feel your pain a little bit. Help us to have sympathy towards the God who loves us, but we so often don't love in return. Holy Spirit of God, help us, Lord. Help us, Lord, to love you more. Bless the message tonight. Fill me with your Spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Ang atong teksto karon hapon, para na ako, usa sa pinaka, what's the word I'm looking for? Sad. I can't think of the right word right now. Magulanon nga bersikulo sa Biblia. Ang Diyos, nagingon nga to sa iyang katawhan, pinaagi ni Moses, do ye thus requite the Lord? Now, God is speaking prophetically here. Nagpropesiya siya kabayan sa ilang pagsalikway kaniya sa umaabot. Ang Deuteronomy nahitabo sa katapusan sa 40 years diha sa kamingawan. Si Moses hapit na gyud mamatay dito sa what's the word I'm looking for? Babaw? Dito sa babaw sa bukid my mind just went completely blank. What is it? Pisga. Namatay siya dito sa babaw sa bukid Pisga. Hapit naman. Dayon si Joshua ang mag-lead sa katawhan sa lud sa Canaan. So nining panahon na wala sila nagsalikway sa Ginoo, nagsunod sila sa Ginoo, pero nagpropesiya siya kabayan sa umaabot. But the question is so sad.
Kamu ba sa ingon mobalos sa Ginoo? Sa ato pa, we could say it this way. Human sa tanan nakong gihimo alang kaninyo, kini ra ba ang inyong pagbalos? Kini ba? Ako naghatan nimo daghang kamaayo, daghang kaayohan, daghang paralangin. O kini ba gayon ang inyong pagbalos nako? Human sa tanan nakong gihimo alang kaninyo, ako ba biyaan ninyo? Human sa tanan akong gihimo alang kaninyo, ako ba isalikwa ninyo? Alang ka na ako, personal, alang ka na ako ang pinakadakong katalagman sa pagkakristohanong karon, mao ang atong gaan nga pangisip kabahin sa pagbiya sa Ginoo. Gaan kayo alang kanato ang pag-backslide. Kadyat lang kani. Di ko magplano magpadayon dugay kayo. Just maglingaw-lingaw gamay. Pero murag walay tao maghuna-huna kabahin sa pagbati sa Ginoo. Murag wala ta nagatuong ang Diyos usa ka persona nga naay feelings, naay pagbati. Walay kasakitan sa kalibutan, maglabaw sa kasakitan sa pagsalikway sa mga taong gihigugma nimo. That's the big one. Wala in makalabaw niya na. O kung mas lalong ang gugma, mas lalong pod ang kasakitan sa pagsalikway. Mas suod ang relasyon, mas dako ang kasakit sa pagsalikway. Apan, kadaghan sa Kristohanong karon, nga maghuno-huna kabahin sa Diyos, ingon nga wala siya'y pagbati. Malimot ta nga siyang persona, ug na siya'y feelings sama sa ato ha. In fact, ang atong feelings nagikan niya. Ang tao mag-backslide, mubiya sa Ginoo sa mga simana, mga bulan, usahay mga tuig, o daligayod sila maghuno-huna kabahin sa pagbati sa Diyos. Kabahin niya na. Kabahin sa iyang kasakitan tungod sa ilang pagsalikway. Turn with me to Genesis chapter 1 verse 26. A little bit of a Bible study tonight. Pray for my voice. My voice is weak. Sakit yapon akong tutunlan. Genesis 1:26. Genesis 1:26. Mga bata, dali ko magdagan-dagan, maglukso-lukso, magsulti sa mga jokes, pero mangayo ko nga kamo maminaw. Mga bata, ako ang mga staff kids, paminaw na ko karon. Kinahanglan kanining ang mensahe. Genesis 1:26, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. Bisaya. O ang Diyos may ingon, atong buhaton ng tao diha sa atong dagway, sumala sa atong hitsura. O itugot kanila nga ang pagdumala, labaw sa isda sa dagat, o labaw sa langgam sa kahanginan, o labaw sa dakong manana, o labaw sa tibok kalibutan, o labaw sa matag nagakamang nga butang, nga nagakamang ibabaw sa yuta. Busang Diyos may mugna sa tao, diya sa iyang kaugalingong nga dagway. Diya sa dagway sa Diyos, kimugna niya siya. Lalaki o babae, kimugna niya sila. Sa tanang kamugnaan sa Diyos, kita lang nga mga tao, gimugna diha sa hitsura o dagway, o maybe we could say panagway, sa Diyos.
That doesn't mean our body looks like Him. It means we have His natural character. Siyempre, ang atong kinaiya, nabungkag, pinagi sa sala. Pero asagi, nagikan ang atong natural nga pagbate. Kana ang bahin sa kinaiya sa Diyos nga iyang gihatag kanato. Gimugna ta diha sa iyang panagway. Ug sama nga ikaw masakitan kung ang taong gigugma nimo mo sa likwa nimo, ang Diyos pod masakitan kung kita nga gigugma niya mo sa likway kaniya. We are made in the image of God. Ang Diyos ang mihatag kanato sa abilidad nga maghigugma sa uban, sama nga siya naghigugma kanato. Ug kitang tanan nahibalo sa kalalom sa kasakit kung isalikway ta sa taong gigugma. Kanamo raso nga ako makanunayon magwali batok sa pagpanguya balang sa mga batanon. Kay nahibalo ko nga ang relasyon dili makapadayon ug pohon-pohon kana mutumong sa magul-ano nga katapusan, dali malikayan ug kung ma-break na ang relasyon, kalalom sa kasakit. And the longer the relationship goes, the deeper the love becomes. Kung mas dugay ang relasyon, mas lalom ang gugma. O kung mas lalom ang gugma, mas dako ang kasakit diha sa breakup nga dali malikayan. The breakup's coming. Hey, mas dugay, ang mong relasyon mga bulan na, hapit na 1 year. Oh, so mas dako kayo ng kasakit kung ma-break na. Unsay benepisyo na? Kung 2 weeks lang, okay naman. Yeah, I didn't really like him anyway. Ang taong gihigugma, listen to this statement. Ang taong gihigugma, mao ang naay gahom sa pagsakit kanato. Kung naay tao mo labay sa motor, nagsinggit, magyaw-yaw kanako, dili masakitan ko. Langyaw siya, wako kailan niya, kinsa ka. Pero kung ako nasawa, sumbagon na lang. Oh, no, dili. Lalong ugdulot ang makasakit nga mga pulong sa akong asawa, kaya nga naman, siya ang pinakasuod na relasyon sa akong kinabuhi. Kung mas lalong ang gugma, mas dako ang kasakit sa pagsalikway. Mas dako ang kasakit sa pagbiya. Kung mas lalong ang gugma, ug kinit man ang makatingala nga kamatuoran nga karon pa nagdanga sa akong hunuhunan. Hey, Romel, come on in, boss man. Welcome kayo. Ay hapon. Ann Claire, come on in. Napailing ka na dito. I'm sorry, kinahanglan ka maglingkod tapad ni Jacob. I'm so sorry, pero kitang tanan na mga pagsulay nining kinabuhiya. Wala sila naminaw na ako. Nagbinuang lang ko. Nagsulay ko mo sakit ni Jacob, pero unsay pulos, wa siya naminaw. Kinyang makatingala nga kamatuoran. Karon pa, I mean, just this afternoon, kini nga kamatuoran may danga sa akong hunuhuna. Watch na. Sa dihang ang Diyos mimugna sa tao, og nagdesisyon nga kana nga masalaypon nga tao, higugmaon niya. Kana nga adlaw ang kinagamhanang Diyos mihatag kanato sa gahom nga mosakit kaniya. Did you hear what I just said? Ang taong gihigugma mao ang naay gahom sa pagsakit kanimo o kinsa mahigugma kanato labaw sa Diyos. Wala. You know what that means? Ang akong gahom sa pagsakit sa Diyos, maglabaw sa akong gahom sa pagsakit kaniya. Kay mas dako ang iyang gugma kaysa iya. The deeper the love is, the greater the pain of rejection. Pero kadaghan sa Kristohanon maghunahuna, mubiyat ko sa Diyos kadyot lang. Musalikoy ko sa iyong pulong kadyot lang. Gaan kayo ang atong pangisip sa pag-backslide. Dalit ta malimot ng Diyos po na ipagbate
nga masakit ang gyud kung kita magdesisyon nga mo sa likway kaniya. We forget that God is a person. Grieve not the Holy Spirit of God. I think that's ayaw pasub'a. Sakto, ayaw pasub'a. Ang balang espiritu sa Diyos. You can hurt God. What a thought. John 15:13, greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Walay tao nga nagabaton og mas dako nga gugma kay niini, nga ang uskat tao magtugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Ang gugma sa atong Dios alang kanato naglabaw sa tanan tawhanong gugma. Ug kana nagpasabot nga mas dako ang iyang kasakit kaysa bisan unsa nga nasinatian nato dinhi sa kalibutan. You get that? The greater the love, the greater the pain. And greater love hath no man than this. Unsa man, mamatay. Mutugyan sa iyang kinabuhi orang sa uban. But what that means is, God decided to take the risk of loving us. Ang gugma, usa ka pagpangahas. Sakto ba? Love is always a risk. Because when you love, mohatag ka sa tao o kahom na makasakit nimo. And I would just like to say, I would rather love and be hurt than not love. Ang tao nga maglaho sa kinabuhi, magsulay, magprotektor sa iyang kaugalingon gikan sa tanang kasakit, masakit ang gihapon siya o wala siya'y kalipay. And sometimes the pans fall in the kitchen. Ayaw kabalaka, ang mga pans walay feelings. Kini ang atong problema. Wala ta nagatuo nga ang Diyos na ipagbati sama sa atwa. Kanamo raso nga gaan ang atong pangisip sa pag-backslide because we don't think God has feelings. Or we don't care. But I think for most of it, maghuno na ta, ako ang tao, dali ko makasakit sa Ginoo, siya ang Diyos, dali siya masakitan. If you love, you can be hurt. And nobody loves more than God. Wala ta nakasabot nga ang Diyos masakitan yun pinaagi sa atong dalo ng mga decision nining kinabuhiya. So karong hapon, ganahan kong mga tana. Kanang kong mga tana kaninyo. Humat sa tanan, gihimo sa Diyos, alang kanimo. Kamu ba sa ingon, mubalos sa Ginoo? Human sa tanan niyang gihimo, alang kanimo. Imo ba siyang biyaan diretso kung mutungha ang oportunidad sa pagkuha o sweldo nga mas dako? Was that clear? Klaro ba? Human sa tanan niyang gihimo lang kanimo. Imo ba siyang biyaan diretso kung mutungha ang oportunidad sa pagkuha sa imong crush? Humaan sa tanan niyang gihimo lang kanimo. Imo ba siyang biyang diretso kung matungha ang oportunidad sa pag-eskwela sa nindong nga university? Akong auntie ang mubayad para sa akong eskwela. Busa ako mo sa likway sa kabubuton sa Ginoo. Kamu ba sa ingon mubalos sa Ginoo? Kana ang pangutana karon hapon. Nag-study ko, nabasa diha, pwede mo balhin kung nabasa. Ang yawat, dali ka na kamo magadong,
Okay na mo dito, Jacob. Dali ka mamatay. Kaya matunaw mo. Pray for Jacob. Wala siya naligo. Dugay na ang Diyos nagsulay mo. Pugos kaniya! Madungan ba sa likod? Kaya ba? I can turn it a lot louder. This thing's powerful. Sa kikyura kong tutunlan. Kailangan kong mag-undang o pagsinggit. Ako mga tanak karong gabi kanusang last ikaw naghuno-huna kabayan sa pagbati sa Ginoo diya sa imong paghimo sa decision. We don't, do we? We don't. Nag-story ko kabayan kaniya. Let's close the window so it's not as strong coming across. Salamat. Salamat. Why don't we do this? Let's just move this whole section over here. Just ispog diretso, right here. Ispog diretso. They're always closed. I never open them. And I aircon. Okay lang ta? Alright. Well, this is a different look for church. Like, yun. Pamino ba? Palihog. Kamu ba sa ingon mo balos sa Ginoo? Nag-story ko kabayan kaniya nga mimugna kanimo ug naigugma kanimo sa wala pa ka na tao. Nag-story ko kabayan kaniya nga mitukod sa tibok kalibutan aron moati man sa imong lawas nung panginahanglan. Siya nga mibiya sa iyang trono dito sa langit alang kanimo. Siya nga mitugyan sa iyang kaugalingong kinabuhi aron mobayar alang sa imong daotang sala. Siya nga mihatag kanimo sa Biblia aron ikaw makakaton kabayan kaniya ug kabayan sa iyang dakong gugma alang kanimo. Siya nga mipadala sa soul winner aron mangita kanimo ug mapakita kanimo sa maayong balita sa kaluwasan. Siya nga mihatag kanimo sa iyang kaugalingong espiritu aron siya makagiya kanimo ug makapagahom kanimo diha sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Siya nga mihatag kanimo sa simbahan diin makakaton ka sa iyang pulong aron makaangkon ka sa bulahan nga kinabuhi. Siya manggor ang atong giasturyahan karon. Ug akong mangutana kanimo pag-usab human sa tanan niyang gibuha alang kanimo. Kamu ba sa ingon mo balos kaniya? May I remind you today that Jesus loved Judas? I think it's John chapter 13 verse 1 that says, he having loved his own, he loved them unto the end. Apil gayud si Judas. O ganahan ko nga mga tana ni Judas. Kung nako'y chance sa mabalik sa panahon sa Biblia, ganahan ko mga tana ni Judas. Mao ba? Mao ba? Kana ra ba ang imong pagpalos? Ngadto kaniya nga nagigugma kanimo labaw ni bisan kinsang lain. May I remind you today that Jesus loved and saved Demas. Ang kauban ni po nga nagbiya sa buluhaton sa Diyos nung naghugma siya sa kalibutan. 2 Timothy chapter 4 verse 10, the Bible says, for Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica. Crescens to Galatia, Titus unto Dalmatia. Kay si Demas, bibiya ka na ako, nga nahigugma, niining kasamtangan nga kalibutan. Karong hapon, gana ang kumumatanan ni Demas. Hey Demas, mao ba? Kana ra ba ang imong pagbalo sa imong manluluwas? Ikaw ba sa ingon mo, balos kaniya nga namatay lang kanimo? Kaniya nga miluwas kanimo, mihatag kanimo sa kinabuhing walay katapusan? Kana ra ba ang imong pagbalos kaniya? Mobiya ba ka sa buluhatong sa Diyos tungod kay nahigugma ka sa kalibutan labaw sa imong manluluwas?
I'm saying today, sa dihang Diyos nagdesisyon nga mahigugma nimo, nihatag siya kanimo sa gahom nga mo sakit kaniya. Pero basi na itaw maghunhuna, Pastor Mike, I don't think that's true. Wala ko nagatoo nga kita nga mga tao makasakit sa kinagamhanan nga Diyos. Why klaro para nako? Can I show you some verses? Turn with me to 2 Timothy. Nope. John chapter 13. John chapter 13. While you're turning there, let me remind you of what I quoted a minute ago. And grieve not the Holy Spirit of God. Mahimo man nga kita nga naluwas makapasubo sa balang espiritu sa Diyos. It's possible for us to vex the Spirit of God. Makapasamok, makahasol sa espiritu sa Diyos. John chapter 13 verse 21. John chapter 13 verse 21. Kung nasa amen. Kini nakistorya kabayan ni Jesus o Judas. When Jesus had thus said, he was troubled in spirit and testified and said, Verily, verily, I say unto you, that one of you shall betray me. Sa diya nga si Jesus nakasulti na sa ingon siya nasamok diya sa espiritu. Og may pamatuod og miingon sa pagkatinuod, ako nagingon nga na kaninyo nga usa kaninyo mo budhi kanako. Bisan si Jesus nahibulodaan kung unsay buhaton ni Judas, nasamok gyapon siya sa dihang panahon sa pagbudhi miabot na. Psalm 81 verse 10, turn there please. Psalm 81 and verse 10. I'm going to turn it up just a little bit because I feel like I need to yell to be heard and my voice is tired. Psalm 81 and verse 10. Psalm 81 and verse 10. Psalm 81 verse 10. Kung nanas, amen? I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide, and I will fill it. Ako maong Ginoo nga imong Diyos, nga midala kanimo pagawas sa yuta sa Ehipto. Inga nga ang imong bakba og dako, og ako mupuno niini. Ang Diyos nagiyon nga to sa iyang katawhan nga Israel, ganahan ko muati man sa tanan imong kinahanglan. Open your mouth sa mga baby nga ang mama naghatag kaniya sa iyang pagkaon. I want you to open your mouth, open it wide, aron ako makahatag kanimo sa tanan, magati man ko sa matag panginahanglan sa imong kinabuhi. But look at verse 11. Tanawa ang verse 11. But my people would not hearken to my voice. And look at this next phrase. And Israel would none of me. That phrase, Israel would none of me, properly means they didn't want anything to do with me. Dili sila interesado sa bisan unsa nga ako ikahatag kanila. They wanted nothing to do with me. That phrase is translated as ang Israel dili buot kanako. I don't even know what that means, so I'm going to change it. Apan ang akong katawhan dali buot maminaw nga ato sa akong tingog, ug ang Israel walay gana sa akwa. Israel, I want to give you what you want. And Israel said, we don't want you. Nakadong ba ka sa kasakit sa iyong tingog? Ang akong katawhan wala na gana alang ka na ako. Wala na gana sa akwa. Gisalikuay ko sa akong kaugalingong gigugmang katawhan. Walay sakit sama ni Ana. Walay sakit sama ni Ana. Let me show you one more. Matthew 23 verse 37. Matthew 23 verse 37. Matthew 23.
verse 37. Kung nasa amen? Oh, Jerusalem, si Kristo nag-istorya diri. Matthew 23 is the meanest sermon Jesus ever preached. Mas isog na mensahe sa bisan unsay lain pagwali ni Kristo diya sa Biblia. Pero sa katapusan, makita na nato ang iyang kasing-kasing. Oh, Jerusalem, Jerusalem, thou that killest the prophets and stonest them which are sent unto thee. How often would I have gathered thy children together, even as a hen gathereth her chickens under her wings, and ye would not. O Jerusalem, Jerusalem, ikaw nga nagapatay sa mga propeta, o nagabato kanila nga gigpadala nga kanimo, pagkadaghan sa higayon nga ako buon unta, mutigong pagtingob sa imong mga anak, bisan ingon sa uska, himunggaan nga nagatigong sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, o kamo, dili buon. Ako buon, pero kamo dili. Makadungog ba ka? Dili ba ka makadungog sa kasakit sa tingog sa atong manluluwas? I tried. Tagsulay ko balik mo tabang ninyo. By the way, that proves Jesus is God again, because he's talking about the history. Ako sa Old Testament nagsulay mo tabang ninyo. Buot ko mo tigom ninyo. Pero kamo dili buot. I said at the very beginning, I'm going to say it again. Alang ka na kung pinakadakong katalagman sa pagkakristohanong karon, mao nga atong gaan nga pangisip kabahin sa pagbiya sa Ginoo. I don't watch movies, and I certainly don't watch romance movies. I have never watched romance movies because they're stupid. But every romance movie has one theme. Every romance drama. You know, talking about the drama movies, whether it's Korean or Filipino or America, it doesn't matter. If it's a romance drama, it all runs on the same theme. I thought you loved me. Sabi na ko nga, ikaw na guba na ako. But you're looking at my best friend. That is every romance drama. I thought you loved me. Sabi na ko nga, ikaw na guba ka na ako. We think, mag-backslide ko kadyot lang ang Diyos nakasabot. And God stands up in heaven, He says, sabi na ko na guba ka na ko. Pasindili di ay. Abi na ko na tayo special nga relasyon. Para karoon ka ko na ilain partner gikawag ang kalibutan. Abi na ko nga ikaw ako ha. Mandili mandi ay. Do you ever feel sorry for God when you get done backsliding? Nabakay panahon sa imong kinabuhi nagul ka lang sa Ginoo tungod sa kasakit nga imong gihinungdan sa imong mga decision. We forget God loves more than we do, and that means He hurts more than we do. Kaniyang buntag, nagbasa ko sa Biblia, ug akong kasing-kasing, kidani nga tunini nga verse nga akong nagwali karon. Do ye thus requite the Lord? And I did something I've never done before. I wrote a song. Wife, can you help me? I hope I can remember the tune, because I literally just wrote it today. I started this morning, and I finished it this afternoon, and then I wrote this sermon. This is just a chorus. Tanaw na to kung ang Diyos mo tulungan ako mag-finish gayud sa song. But the message, the song is God talking to the backslidden Christian. Ang Diyos, nag-istorya nga to sa
Kristohanon nga nag-backslide. And I took the theme from the verse, kabayan sa balos. Can you play it for me once, wifey? Because it's completely gone from my mind right now. All right, that's enough. Give me the first three notes. Kinitra. All right, I'm just going to try to sing it. Do you want? I don't think you should try to play along because we haven't practiced at all. We'll see if I can do it without the music. Maglasud pa ko sa first line. Kinitra ba ang pagbalos na imong itanyagman? Ako ba biyaan nimo alang sa kalibutan? Kini ba imong ihatag? I lost it, wife. What's the bugti? Bugti. All right, let me try that again. Kini ba imong ihatag bukti sa gugma nako? Unsa bay mipuli nako diha sa dughan nimo? I'm gonna try that again. Can you try to play along this time? Turn up your volume all the way. All right, here we go. Kinira ba ang pagbalos nga imong ikanyagman? Ako ba biyaan nimo alang sa kalibutan? Kini ba imong ihatag bukti sa gugma nako? Unsa bay mipuli nako diha sa dughan nimo? Every head bowed, every eye closed.